O na po ning mananap o na. Ano, tanawar gani ilahang si tawag ni robot market mauna na karon ilahang style 3D na pita di ay nagtinapula na hinuon ning mga Japanese na max di na may hinuon mo dool kay robot na may padool na sa mga tibaghak na pagtuyog pag tibaghak ngaya mabuang ko tugamak dinosaur pa imo pa dinosaur nang dugo. Di lang ko padool mga cute no kay basta yung mapakan niya ko na Moriatis na. Yan ang laay. Inasoroy sa may dire mga cute no. Soroy ho magsoroy. Niya pinakaon na yung bali yamag lang di na ako ibali daghan. Lisod naman atong ipahandag pagkaon Pinayamag lang.